Nagsugod na ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa profiling sa mga nanimuyo sa sitio Sandayong diin nabantayan ang pagpangliki ibabaw nga bahin sa bukid. Kapin sa 30 ka mga lumulupyo ang gisuta kung dili ba sila direkta mapiktuhan nini. Anang report ni Chelo Valiana. Gitagsa-tagsa sa mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagduaw sa kabalayan nga nahimutang sa ubos nga bahin sa bukid diin makit-an ang siak nga bahin niini. Ila kining gimarkahan nga nagpasabot nga posibleng nahimutang ang panimay sa risgo nga dapit. Dili pa hinuon makasulti si Fergus Rabanes, team leader sa Quick Response Team sa CCDRRMO sa Tukmang Lakang. Unsa may makuha nilang detalye sa gipahigayo nilang profiling, ila kining itugyan sa ilang kadagkuan. Number sa houses, possible nga maapektuhan ba? Samtang migamit usab si Gerald Flor-de-Lis, QRT responder o GPS tracking aron pagdumdum sa coordinates sa mga panimay nga nabutangan na nila og marking. Usa si Flor-de-Lis nga misaka sa bukid diin makit-an ang liki niini. Gibana-bana nga may usa ka metros ang pagliki sa yuta nga makit-an sa gitawag nilang crown. Na ako na crack dito sa babaw. Moto among giadto. Nga namin nakita yun nga crack mga kuan ang ibag-on mga usa ka ballpen. Ang panimay ni Ramonito Sunggahid kansang panimay gimarkahan og number 11. Miuban siya sa pagkatkat sa bukid diin makit-an ang pagliki sa yuta. Siya ug ang iyang mga silingan wa mabalaka ni ini. Iyang gipasabot nga ang mga silingan ra nila nga layo sa ilang nahimutangan maoy nagpalakaw sa istorya. Ingon sila nga kalos naggono ko na ni buisan. Mo bitaw ako silang gipangkasabaan sa dir nga dili mo patakag istorya na kay news biya na. Samtang si Kapitan Gremar Barrete sa Barangay Buhisan, mipasabot nga ang profiling mo'y ilang basihan kung unsa nga mga panimay ang nanginahanglan nga ibalhin dayon sa labing daling panahon. Iyang gipahibaw nga kapin sa 30 ka panimay ang nahimutang sa sitio Sandayong, ang ubos nga bahin sa bukid diin anaa ang miliki nga bahin sa yuta. Okay, diri man sa clip gid nga portion ng crack dayon ni dagan about 1 meter ang gitason pero wata kabaw unsa gi dagan pud pa doon sa ilawom. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.